Isa sa pinakasikat nga duo karon sa Pilipinas kay ang mag-asawa nga si Charlotte ug Jeffrey Bactong. Mas naila sila sa tawag nga SweetNotes Music. Kinsa ba gyud ang dili maka-appreciate sa ilang tingog ug sa ilang entertainment nga literal man gyud nga wow na wow pag sila na ang mukanta. Sa kadagang makita nato nga entertainer and influencer sa social media karon ug mipatong pa sa big stages, kanigid sila ang isa sa mga worth it kayo adtuan og lantawon. Literal na talented gid ni sila. O isa sa akong ganahan sa ilaha kay wala po sila ga-promote og sugal. Inani na mo kay idol ang SweetNotes. Rinorshine. Rinorshine misulog gid mi kalugmanan. Grabe. Kabagyo. Kapag yun na, bahala na, basta makikita aming SweetNotes. Yes, nagandi na perform sa social media, pero dinir ako naka-idolize by, ay, hindi ko naka-appreciate o kayo. Ano na lang, para dili malain ang uban. Bitaw ha, promise. Kabalo ko, worth it niya po na eh. Pero grabe kitog na kayo. But, dili makaya pulan. So, silong sa amin, kay murag grabe. Di makaya, kusog ay ulan gado. Ay, paita. Ayan ako na pilang idea ba nga. Bahalag kusog ang ulan, bahalag lisod, bahalag kapoy, bahalag layo. Kung na-appreciate mo isa ka tao, avid fan ka niya, imo ring buhaton gid ang tanan nga para makaabot ka dito. First time po nitabo sa ko Kinalingaw ko aning mag-asawa nga ayaw mo kanta. Hapit namin sa kalugmanan namin sa sangkanan. So gamay na lang, mga pila ng kaminit, sabot namin dito. Paita ni. Pasla kayo. Ang motor, waan na. Himong daro. Saan mang chicks man ka mo karon? Saan? People chicks. Mang chicks yung dagayan eh. Dili pod ko paulahi sa kabagang duot sa tao nga makig-shake hands ug makig-fist bump sa SweetNotes. First time ni sa akong life sentences nga mag-apil-apil ingon ani. Usually naaram ko skilid, gapagay, pero kani sila lahi ra gyud. Moadto gyud kasto nga makasayaw gyud ko. Nya salamat pud kaayo sa Kalugmanan Barangay Council, especially kagawad Ronnie Ching sa pag-initiate nga kuwaon gyud ang SweetNotes. Wa gyud ka masayop sa imong gipili uwan. Ug thank you Barangay Secretary Bunny Boy sa pagpasulod nako sa VIP area. And of course, daghang salamat DJ Inkoy and your family sa tanan-tanan sa inyong pag-abi-abi. As always, basta paingon sa Kalugmanan or mula agong Kalugmanan area, diha gyud ko diretso sa ilaha. Thank you so much. Daghang gyud kayong salamat, at please do follow SweetNotes Music.